Unang tambal ni mo. Grabe ni mo ka butakan. Ito pa ako yun. Grabe naman itong paggabanahaw eh. Ano sa man taong adik naman ka sa palalat noon. Sana all. Tagalyo. Iyo, tagalyo. Tudyak perminti ay. Buntag udto hapon. Kami mo sa buntag. Tumak. Udto. Kapito. Gabi iwan ah. Kanako. Uy, love. Love. Good morning, love. Yeah, Good nag-atang. morning. Kanindot sa good morning. Nag-atang naman lang ikaw. Ready na sara. Ready? Gira ka. Ano man ni love? Imo man ni gilaklak, oy. Duha na sila kabuka. Kuha pag yun. Gila ko na kay nanubra na yung kuan mo manyakol. Igal na kay ka, alos din na kapahuway ni muda. Tanawa gugo pati na ako ni Wanga. Ano man di ay mura sa kagula lami ida. Di lagi ko lab. Uy, gilamian ko sa una pero karong puol na kayo eh natagbaw na ko laba. Ikaw sa grabe bugay ka pwede naman sa parang taga buwan-buwan na lang ta. Di kay Gabuhan na unsa man tawo ko ay sa galain. kadlaw mga kakinsi masad 50 Pagkada. pounds na. Mo gina ganito ka nga magtagbaw ta mintras batan-on pa kay nagtiguang na to utot na lay mubuto na to ug kanang lubot na lay mag-abot. Nya. Unsa man tangtanga ni ay? Lab, magtagba lagi pero sobra naman sa kinay mo agad. Di na naman ka-relax. Grabe ha, makalingkod lang mga ganito. Ganahan di ka matagbaw. Oh, ganahan ako kay pula kay lab kay tagalog. Tagalog to. Uy, nagyawi pa ba? Yawi ni ba kay unsa man na ako ani ug mangihi ko malibang. Aw, di pang ihi ala ko palibang sad ara sad libang. Unsa mo kay Ihi, man? libang aw, problema maday na. Unsa man ni maho tana oy nini. Ano Di ba? lagi kay dagang wipes, palit ko wipes. Pwede lang na ako na ng Wipes ba? Dara na kana oh, sok oh. Aray nagyawi ba? Unsa man ni siya? Ayaw lagi. Ang bin Lab. ba? Kay lami na sa kay ana-ana ba? Ni, lab mo gani. Ni da ka magpahuway lab. Oy kay tanaw kita dagway na to lang. Namyaok na talab. Tungod na sigilag ka na. Sige ana-ana. Dali ra man ta maulian mo kaon naman tag maayo gyapon. Bibi to. Oh, saan mukha unta pag ayo? Oh. Halos wala magita makaunab kay sige lang kagkuan. Sige lang kapang tuljak nako. Si man di ay nagkinananay mo gyapon ta kaon ka Alas din hotdog na ug ka trabaho itlog. lab. Sige na kag absent lab no kay magsila lang kag tuljak nako lab. Na importante na gyapon makubra na mo kay bonus. Di. Ina Di ba? pahuway lagi tabla pahuway na sa tarong laban. Kalan lab kanang sa kabuhan na lab bahala lag ingana na imong kuan puro lab bahala. Basta labhan ako lab bahala Nakapahuway sa namang mo. nakapahuway nako natug ko gikan. Di ba kay? Nya ako lab. Wala ka natug. Wa kay kapoy kay kung lawas lab di ko katog lab lagi kay sa kung nauna lab kay nagbarig-baroy lagi kay basta kay ako ang gumporti ng sakita Baroy-baroy. dos na kay di ko katog kay tungod lang sige lang pang turjak na ko. Dili na lagi ako mi amin na mi. Ay di bahala ka din ha oy di sunaw. Kusa ka oy. Ato ka dito. Ang yawi ba? Ay na lagi. Na. Doy. Mas maayo na ni hana akong tikaw eh. Butakal kita. Oh my god. Uh-oh. Sika na. Oh my god. Love. Ay, salamat makarelax na dyan dyan. Anong karoon pa man ko naka-idea eh? Salamat na lang ko itong sige na kong tan-og reels. Kita dyan ko sa mga solusyon sa mga bana nga higal kayo ba mga butakal kaayo. Yawihon naman dito ilang short di ay para dili na sila kapangayto. Love. Oh my god. Love. Tang-tang na. Sige, ang saan mo? Ay, syempre na. Namalak ni Yawi. Nani mong yawi po. Naam sa kuyawi ako ah. Lab, maluit ang lab. Dili na ko lab. Lab. Sakto na lab. Kay wala na lab. Tigbak na tani lab. Lab. Sao naman ko niyo. Tanan gibuhat na ako pero butakal man gihapon niya akong bana. Layas ko. After gihapon ko. Kung saan mo ulit pagkontak ko.
Malamamot. Dali na. Wala ba? Saman. Usab tag. Ha? Sa sud ba ato na sa sud. Kay ana na sa tanan. Lab. Tanawa labong. Luspad na kay talabong. Ulus pa na meto kita. May problema maulian na gyapon na. May problema na. Ay, lab. Sakto na lab eh. Papahoya na sa kulab ba. Lab. Kahiyuan lang kulab. Ang Ugma na sa lab. Man na naman talab. oh, last na ni. Ugma na ta sad kay mapahuway sa ta. Ha? Lab. Ang problema og mga tigbak ng ganito, mga tigbak kalami wala sa kasakit. Lab. Bahol min ako cellphone labik. Akong kontakon sila magpapalab. Nga muuli na ko. Balik lang ko ka ng Adili. lumbok ko. Sus ay kabalaka din ka manambok. Pre! Pre! Oy, pre. Ay, pre. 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 Ay, wala na pre kay babe ka nang mamari pating lami magsugod na sad mi. Love. Pre. Pre. Tabangi ko pre be. Pre. Tabangi ko pre. Unsa naman Eh, tao yan ni naman, Perti ay, naman yung pagka. Unsa naman yung lawas si Perti naman wala na mong dugo eh. Nga taray nga na normal lagi na siya pre managko atong dunggan. Oh. Basag ka ng sobra sa nana bakit yan awa kung kumarikin sa gutay di matinta lang yung siksi kayo lami kayo pero may banat maayo. Pre. Pre. Taga. Pre. Pamino ko pre. Pre. Minti naman ko turja ko na ni imong kupare pre. Pre, Sa tambay na ko lang. usaga pre. Mga 20 rounds to di mabuhat na mo pre. Tabangi tao ko pre be. Pre, asa pre? Ay, kapila-pila ni pre, magkilabot rin pre Wala, di ba? asawa. Kumpare gud ta. Eh, lisod mo sige Kumpare, magtanaw di ba? ko niya, luwi kay mo kay. Pre, ayaw pala ba ni mo asawa pre? Ah, na ako pre kung ako palabanan og di kay asawa mo ko na ako man gigastuan, ako man gipakasan tanan Pre, pre. Ha? Mura magna kay sakit pre. Si sakit pag sure di ay ngano gutaw na ako sakit. Pagingana pre, sakit din ka na sakit sutok. Adyo kay sakit pre, ang matan mo pre, namuha nagmaayo. Pre. At tulong ko po yung sa inyo pre be. Sure eh. Namo akong mata. Oo, namuha na lagi. Anak lang, pre. Nagilo. Nagilo. Oo. Unsa na? Sunset kay puwa nga yelo. Adlok ka Ano mo. ni? Pre, Tabangi. Ay, pamina sa mo pre. Pre, nakoy sulti nimo pre. unsay sulti Para dayon pre. makapahuway ka pre, para di ka magsigig ko nimo sawa ba kay sus, mor matintal jud ka ba? Puti Sa kayo. total matintal yo pre, bisan pag sexy og di matintal. Lab. Hadlok na kay kalab. So hadlok ka nako. Pamina sa mo pre. Pare ko di ko gusto mga tigbak mo sa iyo ikaw pre, murag hambon kay ka. Kaya, murag maluoy ko sa imong kuno unsan man ka, murag dagan jud Karo man nambag na kape sa nakaadto na ka sa sikidjor nagkapalit na kana. pre, lahi man ang mga komedya pre. Ako pre, prangka pre, luoy kay ko yung masawa ug mahimo. Ako sa Ay dalon sa hilak-hilak dia kay wala piti kaon sa. si Mari, ako sa dalon sa muwa kay para makapahuway ka. Kay nana kay sakit. Nako sakit. Salamat kay pre. Dalon ko nimo asawa. Nahibawa nimo sa gipalit nimo sa sikidjor. Nako sakit. Na kay sakit. Ha, oo. Wa ka, Unsa dugay may na. dapat ako buhaton ani pre? Ang angay buhaton nimo na, mupahuway ka sud sa usa ka buwan, matuog ra ka pirmi. Lab, tanawa. Gugulapon sa imong gibuhat. Luspad na kayo. Awa ko labo. Lusbad na lidi. Di naman na lusbad ng lagom naman. Uwa kay cold lips ka ron. Sa una puwa-puwa karon na wa. Mura na nagi. Sus, gimo gitupsag mayon mo. pre. Oh, unsay dapat ako buhaton pre? Ma-okay na pre. Ay, Sud sa usa ka buwan, matug ka una ka. Yakan yung pares ako ni dalon sa mo para makapahuway ka. sige pre kanang atiman na biya ni pre. Atiman na maayo pre kanang usa ka buwan pre. Mura ra ba akong baboy kay tugkaon. Kita takihon na pre. Pre, Tugkaon ang kita baboy. ug yun sa nimo pagpangga imong asawa. Mas na po. Dubliha tripula pre. Mahimo 5 volt. Pre, salamat kay pre. Lab, pag amping dito ha. Ay pabadlong ha. Kay kuhaon na tika after 1 month. Ha? Oh, salamat kay nakapakahuwa. Hindi ko Oo, makapakuha. sige kay nagbanat na sa after 1 month ha. Pauli. Sige, lab. Ibili na ni kay pinalit biya ko ni. Sige, ato na. Pre, ay nang budiga kung duwi sa na kay marag nahurot na. Laan na rin gawa sa na pre. Tara mare. Ato na dito. Ha? Igil lab ha. Ah, sige, lab. Pre. Pre, salamat kay pre na. Unta igabot ito kay patulong ka. Sige, diet lang pre niya. Salamat kayo pre ha. Ngayon mo ko gitabangan kay wala pa ka naabot pre. Project na pud mi sa imong kumpare pre. Iko pre sa ako tarong kay ko mare. Nang nga to man siya pre. Oy. Sa paghupo makas mong tabangan ug talip dara di ka. Inaan. Salamat kay pre yun ha. Away problema na. Tara pre na. Ga akong tikat mayo. Salamat kayo. Tara mare. 2 hours
years later. Oy, Mare! Kamu ni nag-lungag di halik sus. Lagi ka ng pre. Pwede ikalay tiwas lungag pre kay. Mura magsakit akong tiyan pre. Siyempre, giyari ta ka sa kumbalay kay panggaon ti ka. Salamat kay pre ha. Ako'y buwatanan. Sige. Ako'y musagob, ako'y hugas, tanan-tanan. Ugbahin mo, ako'y ligo ni mo. Salamat kay pre. what's up yan? Man akong tanang CR pre. Matulog ko pre ha kay need kay kung magpahuway mo bawi sa akong lawas pre ba. Kay sobra kaniwang na ko pre tungod sa imong kumpare ba. Di ba higala to? Salamat kay pre ha. Mag-CR sa ko pre ha. Siya sa to. Sige. Kay ator ti ka, pagkanon ti ka. Karo. Ako tong okay. Grabe ka miss ni Mare. Oh my God. Pugsit giniron. Ato ko sa CR. Ako nga tuwan kay natin pangagdag ko kayo. May pagkalitli. Uh-oh. NANI? Pre, Oy, nalagi ka diha pre. ay wala Mare kining. Utang kog kahoy ko sa buwan Mare gi. May sugod ba nangawan ko diri? Ah, nagkahoy diri Mare oy. Napot lagi ka diri pre. Daga magkahoy dito sa mambalay dito kilid. Aw mas nindot na diri kasi gaon kayo. Magaling kang kupal ka. Dali kin bukal. Ay, Gitumo niya ka Mare ba? Manak kayo kapakaon nimo. Kay gi, kun di ka sa akong pare biag dilin ba. liyo ako gagkuhan pre. Kanang kuwag mga kahoy pero daghan man kay kahoy dito sa may abuhan pre. Ganahan mo ko diri Mare kay ngano. Wala na ikuan ba, wala na iling haling, wala na kining ngadong haling ba haling. Dito ra sa ini siga nimo. Siga dito. Pre, ko lang kumusta naman tayo mo mga lima ka-asawa nimo pre? Ah. Pues klaro Mare kay kining. Mare na ko yang maulgi ang tinuod Mare kini. Wa ko garay sa akong niagi mga lima ka ubay kay ngano man. Kutob ra sila sa 25 rounds. Mas ganahan ko 30 rounds mo ikaw. Ha? Sa pre, ginabon man nimo akong bana pre. Iya kay 20 ra man tutaman pre pero imo ha 30 rounds pre. Mao gani suwayan di ka sa kayan Pre, 30. abi wala ko natagbo na kasi imong lima ka-asawa pre. Walay Ano man eh? walay katagbawan ning ako. Mabitan ni kuyo ko nimo pre. Natagbo na ko ba human na ka anak pre. Dili ko Pero- satisfied nila. Mas Grabe sa 25 rounds taga-usa nila. Tigal pa mga sa akong bana pre. Bahay man ko pre. ayaw ba Mare Mare Mare. Ano ba? Ay, pre. Mare Mare. Ali diri Mare. Ali diri Mare. Ali diri Mare. Ali diri.